Gipaubos karon sa state of calamity ang lalawigan sa Negros Oriental. Tumong nini aron magamit ang Quick Response Fund sa lalawigan aron mapunggan ang pagkatap sa Coronavirus Disease 2019. Gihimo kini human magkalas ang konsel sa lungsod sa Tayasan human magpositibo sa COVID-19. Gidak-upan usab ang utlanan sama sa Pantalan Airport ug land travel sa tibuok lalawigan sugod alas 12:01 kag ganinang tuwang gabi. Ang masakop sa kapulisan, militar ug Philippine Coast Guard ang gabantay sa mga checkpoint sa mga entry ug exit points sa Negros Oriental. Gipahibaw ni Bimbo Miraflor ang tigpamaba sa Kapitolyo, way tugutang makagawas sa lalawigan. Wow sa tugutan nga makasulod sa lalawigan sa Negros Oriental. Inoon gitugutan ang taga-Sikihor nga makasulod sa lalawigan tungod kay wa may laing dapit nga nagdugtong sa Sikihor gawas lang sa Negros Oriental. Actually, there is no lockdown in the province. It's a general community quarantine, meaning everyone can freely go around the province, especially those who are residents of the province. Asamta mo? Para dapitan unta. Oo, dayon si problema. Wala palagi nagulat pag advice og kuan. I-confirm pa nila na bay biyahe unya alas 6.